Si Jesus padayon sa pagpahimangno sa iyang mga katinunan nga siya mobiya na. Apan sa iyang pagbiya, may ipadala siya nga manlalaban o kini mao ang Espiritu Santo. O kining maong manlalaban magpadayon sa misyon ni Jesus. Ang misyon sa pagpanalipod, ang misyon sa pagbalaan, ang misyon sa pagtudlo o paggiya sa iyang mga katauhan. Si Jesus mingon kanila nga daghan unta kaayo ako og isulti kaninyo, apan for the moment dili pa kamo makatugkad niini. So dunay gitaw to nga stages, no? Stage by stage, step by step ang pagtudlo kanato ni Jesus. Gitudlo niya kung unsa ang makayanan o kaya nga matugkad masabot sa atong tawhanon og limitado nga pangutok. Busa ang pagtudlo ni Jesus kanato dili once and for all, kundili hinay-hinay kini aron kita nga iyang mga tinun-an nagtuo kaniya makasabot. Unya kay miabot naman ang panahon nga siya mobalik na sa iyang amahan. Mingon siya nga ipadala niya ang Espiritu Santo o kini nga maong Espiritu sa kamatuoran. There is only one truth, and the Spirit will lead us to the truth, and that truth is Jesus. Ingon bitaw sa Jesus, I am the way, the truth, and the life. So ang Espiritu Santo, Espiritu sa kamatuuran, iyang itudlo kanato ang kamatuuran, iyang tultulan ang mga magtutuo sa tibuok kamatuuran. So all of us, from where we are in the world, we all be led to Jesus by the Spirit. So ato kang Jesus mag-abot kita. So kumao kini, all people throughout the whole world will be united in Jesus. We might be different in our religious belief. We might be different in our worship expressions, but all of us will be united in the same Jesus. So mga nga sa simbahan, we allow variations. For example, based on cultures, we allow variations in our worship. In Africa, they have the dancing. Sa ato, why dancing? Kana siya, because we may differ in our way of worship, but we only worship one Lord, and we are led by the Spirit to that one Lord. In that way, Jesus is uniting all of us wherever we are in the world into becoming one church, universal church. Kung ingon niini mga igsuon, nasabtan nato nga tungod kay ang Espiritu Santo gipadala aron pagtudlo kanato sa tinuon. Kay daghan pa man unta og isulti ang Ginoo apan sa pagkakaron ingon siya di pa kamo makatugkad niini. So wait for the time. Mao na nga ang simbahan is not stagnant, not static, but it is a moving, a living church. Mao kana nga kaniadto katon na tawo sa mga panahon sa atong mga karaang katuigan, pag-abot karon mayon, hala, lain na lagi pud na, di man na mao sa una. Kay dunay mga butang nga wala pa mahitabo kaniadto apan nahitabo karon. If we only use our teachings before, it will not address to the present needs of the church. So mao na tan-aw na to ba nga ang teachings of the church will also adjust to the societal reality, to the realities of society, to the social concerns of the society. So for example karon, kaniadtong mga unang panahon, we do not concern about ecological advocacies. Pero man, dito pa man kayong kalibutan kaniadto, bugnaw, unya ang pananom, daghan kaayog bunga, ang isda, abunda pa ang dagat,
Apan karon usa sa atong social concerns mao kining gitawag nga environmental distractions. And who destroy the environment? It's not God. It's us. Giyon sa pag-destroy ang environment. Giguba ang bukid, gihugaw-hugawan ang katubigan, ang dagat, unya gidaot nato ang hangin, kanagataghang kay tag mga hugaw pollutions. Unya ang tanan, ang utok sa bukid atong gikubkob, ang juta, ang bukid atong gipatag. Ana, now you cannot repair. When you destroy a mountain, you cannot repair that. The church did not teach about that before. But now, nakadumdum mo, natay encyclical ni Santo Papa Francisco nga Laudato Si. It is talking about global warming. Not just global warming, kundi later sa iyang mga statements, mingon siya, what the world is suffering now is not just simply climate change, but it is climate emergency. Kung emergency gani, nakuhan din na, nakuyapan. Asa man to, idagan sa emergency. Ngano man, tabangunon. Sumaw po niya sa ato ang kalibutan tabangunon. So tabangunon ang kalibutan, mao nang magkinala masabtan nato nga kining mga butanga wala man nagitudlo kaniadto. Kay ngano man, it did not happen 100 years before. Kaya sa una, kung mangutana mo ng mga katigwangan, kini medyo taas-taas nag-edad, kaniadto bugnaw man ang panahon, bisag init ka udtong tutok maglakaw-lakaw ka, di magkapanington. Kaya ngano man, bugnaw ang panahon. So mao ni karon tungod kay mingon si Jesus, daghan punta ko og mga itudlo kaninyo apan dili pa kamo kasabot karon, because you cannot imagine global climate change 200 years ago, 100 years ago. You cannot imagine that. When someone is talking about global change, global climate change, what is that all about? But today, when you talk about climate change, global warming, mao di ay ning iring inita na karon. Mao di ay ni nga panington ko bisag na arakos balay. Mao na siya. Now, kung maingon ni mga igsuon, pasalamat ta sa Espiritu Santo kay kining Espiritu Santo mao ni nag-guide kanato individually, and the Spirit also guided our leaders in the church and inspired our leaders in the church to make a statement, to make writings, encyclicals, or whatever forms of writings, aron itudlo kanato aron makaamgo kita. Nga kini di ay karon atong nasinati, bunga di ay pod kini sa pag-abuso sa katawhan. Kay when we look at the earth, we always look at that with peso or dollar sign. Mao na nga ibisan ang bato, ang tan-aw nimo kung ikaw negosyante, investors ka, tan-aw nimo sa bato, kwarta na. Tan-aw nimo sa bukid, kwarta ni. Tan-aw nimo sa kanang kahoy, kwarta ni. Mao na nga putol kahoy, guba bukid, dugmok bato. These are depletable resources. Depletable, mahurot nga resources. Unya karon tungod kay kinahanglan tag kuryente, kinahanglan ta nga naisuga kay we are moving from katong digas nga kanalang parilya into electricity. But what happened? In the long run, we did not know na kinidayang mga coal power plant mao ni nagpahugaw pud sa kalibutan kaya ang iyang binuga nga aso, carbon dioxide. So karon ang meeting sa global, sa world, sa meeting of nations, how to mitigate climate change and climate emergency, ito sa Glasgow nagkasabot nga undangon na ang paggamit og mga kanang power plants nga mga mo-emit, muguba sa ozone layer, muguba sa kalibutan. Kay if we do not mitigate by ang expectations or projections sa mga scientists, 2030, the world is very much hot. Hotter and hotter, increasing ang atong gitawag nato nga
kanang temperature. If there is an increasing temperature, mahilis ang mga ice mountains, mutaas ang level sa tubig. Ako sa una, dinhimang ko sa Lapu-Lapu pod na assign, musakay ko og ferryboat ngadto. Karon musakay kog ferryboat ngadto, kabantay mo nga ang tubig hapit na mo level sa kanang kuan, kanang pantalan. Kung mutuob, mo level na hapit. Pasiguro 1 foot or 2 feet na lang ang kuwang. Musakay na ang tubig sa semento sa pantalan. Kaniadto, tigsakay man pud ko. I did not experience that. So katong tan-awon mga igsuon, mao ni nga dunay mga butang nga itudlo ang Ginoo kanato stage by stage for us to understand. Unya how to mitigate? We have to look for technology that will not give pollution to our Mother Earth. Ang coal plant, ang mga companies, corporations, they wanted to do away with that. Kay ang coal, grabe kay ang carbon dioxide. Now, they find an alternative. Nasa may alternative nga lang nakaplagan. They wanted to use liquefied natural gas. 50% cut of the carbon dioxide. Pero ang wa po nila gisulti sa ato, 80% nga ibuga niya is methane. Dunay tulo ka big nga gases nga nagkadaot sa kalibutan, carbon dioxide, methane ang ikaduha. So mao nito tan-awon kay kini pod nga project mao po ni ibutang dinha sa kuan, dinha sa San Miguel Corporation. Unya karong adlaw dunay open forum nga sa mga residente. Kung wa mo nakahibaw, you can attend sa alis na dito ang ilang kuan venue. Kay kinahanglan ikonsulta ang mga nagpuyo, eskwelahan, simbahan, local government, residence nga mga tao dinhi tungod kay it will affect us. Kay ang power plant 600 megawatts, it will not stay there for 5 years only. It will stay there forever. So think of the future effect of this. Unya, pasin maingon ta nga ay nindot na kay kuan kanang mabarato ang atong kuryente kay ni ana diri ang power plant. Posible nga mao ni panghuna-huna, pero unsa man kanang liquefied natural gas nga ilang giingon kuhaon sa laing nasod, so import. Now the prices of electricity will depend on the prices of liquefied natural gas dito sa laing nasod. Murag gasolina ba, wa may ato kaayo dire. So miangkat kita og mutaas dito, mutaas dire. It's the same story with liquefied natural gas. So ang prices, do not expect nga they will give it to us for free. Ang libre ra gyud nga kuryente nga ikahatag, solar, hangin, geothermal. Kana init sa adlaw, tubig pwede gamiton, hangin pwede gamiton, kay kana sila gitawag nato nga renewable energy. Og ang Santo Papa Francisco sa iyang Laudato Si miingon gayud sa he was pushing the leaders of the countries to go for renewable energy to help Mother Earth recover. Kay kung dili ato matabangan ang Mother Earth to recover, all of us will be destroyed few decades from now. Unya ang mga companies, without us knowing, because wa po ta magtuon-tuon god, they shift into liquefied natural gas, pero wa ta gitultihan nga kini dayang ibugaan ni 80% methane gas. Ang gisulti nila 50% cut off of the carbon dioxide. So mingon sila clean air, less pollution kini siya. Apan ang liquefied natural gas dili nga nakalimpyo kay fossil fuel man gihapon ni. Unya kung fossil fuel, this is still depletable, dili siya renewable. Ilang man ang imahin sa ilawom para tong init dito sa mga nangalata nga mga mananap kaniadto, mga kahoy kaniadto, ilang kuhaon, unya ilang ibutang into a tank, i-deliver sa Pilipinas kay nag-order kay naa may himuon din ha. So diha kana dili gihapon siya renewable in the final sense. Bakit? Kung imo nang minahon, mahurot gihapon na.
Ang renewable ra gyud sun, air, water, geothermal. Kini siya nga mga butanga. So ang ato nga sa panawagan sa Glasgow sa ilang United Nations meeting about climate change, ang panawagan nga we shift into a technology that will not destroy Mother Earth. Otherwise, sila mo ay nag-destroy, kita mo ay nag-suffer. Sila na ay kwarta, makahimo sa ilang tibok balay nga bugnaw. Kita makapamaypay ra gyud ta kay wa man tay kwarta. So mo na nga the Spirit is teaching us many things na karong panahon na we can understand, but before they cannot understand that. So mo na nga si Jesus miingon, magtudlo ang Espiritu Santo kaninyo, kay daghan pa ako kayo og isulti kaninyo apan dili pa kamo makatugkad karon. Manindog kita og atong ipadangat sa Ginoo kini atong mga pangaliya. Ang Espiritu Santo naglig-on kanato og naglihok sa tagsa kanato. Magampo kita sa Dios nga Amahan nga nagbag-o sa dagway sa yuta og ipadangat ta ang atong pag-ampo og kita moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay, malamdagan sa Espiritu Santo, ilabi na ang mga nagdumala niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang nasod nga nagkagubot, gumikan sa gahom ug bahandi, nga ang Dios mopadayag sa ilang espiritu, aron mahiusan na sila pagbalik. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong mga igsuon nga nabugnaw ang pagtuo tungod sa nakalain-laing problema, nga ang Espiritu Santo mutabang pagdasig kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga kabatanunan maningkamot kanunay sa pagsunod sa mga hiyas ni Kristo ug pagbuhat niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot Obispo, Jules Chevalier Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga mipanaw na sa laing kalibutan, luwason ni Kristo, ug padayunon na sila sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Dungga Ginoo ang mga pag-ampo sa imong katawhan og bag-uha ang nawong sa yuta pinagi sa imong espiritu. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed